Mipahimang no ang Philippine Coast Guard sa mga mobiyahe nga mag-amping tungod sa nasinating dautan nga kahimtang sa panahon. Hinunwa pamuisyo ang Coast Guard og cancellation sa biyahe sa mga barko apan. Doon na mga nagboluntaryo sa pagkaid sa ilang mga sakyanan o sakayan. Ano ang report? Sa pantalan sa Dakbayan sa Sugbo, normal pa ang sitwasyon sa mga pasahero o sa mga sakayan nga mobiyahe sa ilang destinasyon. Apan gipahibaw sa Coast Guard nga doon na mga sakayan nga voluntaryong mikanselar silang biyahe tungod sa maot nga kahimtang sa panahon ilabi na didto sa Bohol. Sumala ni Lieutenant Junior Grade MJ Encina sa Coast Guard Visayas nga base silang monitoring ang mga pasahero sa nakansilan nga biyahe na mauli ra usab dayon. Yung na-mention natin kaninang umaga, yun yung sa biyahe ng Ubay going to Ubay Bohol, going to Bato Leyte. So isa po yun sa na-cancel trips wherein tatlong motor bangkay na nag-cancel because there is a existing or prevailing gale warning in the eastern side of Visayas. Gitataw sa Coast Guard nga bisan og wa pa sila gi-issue nga cancellation sa biyahe apan gihatagan nila og go signal ang matag-iya o tagduma sa mga barko pagdesisyon kung mobiyahe ba sila o dili. Padayon nga nagmonitor ang Coast Guard sa kahimtang sa karagatan base usab sa weather advisory sa Pag-asa nunot sa bagyong Falcon. Tulungan niyo po kami na maging alerto tayong lahat sa ating weather forecast, no? So maging familiar po, mag-check sa Pag-asa, mag-check po sa aming website, sa Facebook namin, Visayas Command, nakalagay po doon yung mga canceled trips. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.